nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Ang pagsayaw, ikapalos ko. Ang paglukso, ikapalos ko. Pagpasalamat, ikapalos ko nimo. Ang pagsinggit, ikapalos ko. Ang pag-awit, ikapalos ko. Mga pandayik, ikapalos ko nimo. Ginoo. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukanang. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga naghatag nato kadasig, kusog o kalampusan sa atong pagpuyo ning naong sa kalibutan diha sa pagpangalagad nato ngadto sa atong buhi nga Dios. Sa atong pagsugod niining atong programa ang pulong mo kinabuhi ko, akong gihangyo matag-usa nga moduol ta ngadto sa atong buhi nga Dios. Magpasalamat ta sa iyang pagkamaayo nga iya kitang gihatagaan og kalampusan o kadaugan sa ato ang paghalad sa atong kinabuhi diha sa pagbayaw, sa pagpasalamat, pagpataas sa pagkamaayo nga pagkamaayon sa atong buhi nga Dios. Magampo ta mga kaigsuonan. Amahan namo nga Dios nga magkagagahom, Dios nga mao'y nag-uban, Dios nga mao'y naghatag namo kadaugan o kalampusan sa among pagpuyo ning naong sa kalibutan. And thank you so much Lord sa imuhang pag-uban kanamo, sa imuhang pagpanalangin, sa mga butang espirituhanon nga imuhang gidasig, gilig-on diha sa among pag-alagad kanimo. Imo kaming gilig-on o Dios kung unsaon pagkinabuhi nga mahimong takos ug angayan nga moatubang diha sa imong hukmanan. Amahan Dios nga magkagahom, amo kang gi-welcome o Dios nini mong programa. Among gipangayo o Dios ang imong mga mensahe nga mo'y gikinahanglan namo sa among pagpuyo diha sa pag-alagad kanimo. I-bless Ginoo ako mga kaigsuonan nga nagsunod nini mong programa bisan pas amo mga kaigsuonan nga mo replay nini maong pulong mo kinabuhi ko. Padayon ka mga panalangin ka namong tanan. Among gisalig itugyan among kinabuhi diha kanimo amahan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Mayong gabi mayong pagpaminaw. Dalaygon ang Dios sa matag-usa. O welcome sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Labang sa tanang butang. Kumusta mo nini nga kagabion? Ako nagtuo nga naa mo kanunay sa panalangin sa Dios. Mayong gabi, may pagpaminaw ni Sister Evelyn Iran Tarukan. Mayong gabi ni mo diha sis. Sumala sa balaan nga kasulatan,
Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Sister Maricel Henriksen nga nanonood ka diha sa Sweden. Mayong gabi sis, mayong pagpaminaw, mayong pakiguban. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin sa matag usa. You are welcome. Welcome gyud ang tanan. Mayong pakiguban sa tanang nakasunod sa ato nga programa. Matod pa ni Sister Maricel. Og salamat kayo sa imuha ding pag-share sa ato ang mga kaila, ilabi na sa imo mga higala, friend diha sa FB, labi na sa ato mga pamilya. Hilang sa ligi ang gamhanan, nanagmog na sa tibuok nga kalibutan. Siya ang Diyos nga balaan. Siya nga Dios nga balaan. Ang tao nga makahalad, makalagad sa Dios kinahanglan magkinabuhing balaan. Mayong nga pagpaminaw, mayong pagiguban sa tanan nato mga listeners sa Shiny FM 101.3. Wala kita mag-uban mga kaigsunan kagahapon o kaganinang buntag. Tungod kay do na mi biyahe. Do na tayong sigibing nga amo ang giadto mga igsuon sa Tumunoy, Moalboal, Cebu. Mayong nga pagpaminaw, mayong pagiguban sa tanato mga kigsuonan nga naka-on-air na sa ilahang radio set sa 101.3 Shiny FM nga way lain naglanog-lanog diri sa kabukiran. Mao lamang ang nag-inusarang FM station diri sa atong lugar. Walay usa nga matarong kay ang tanan nakasala. Sa buhat yung kita mamatarong, aron kita mamaluwas. Si Jesus nagmakaluwas. Walay hinungdan ng tanang kahimuan, kung dili ta mo salig sa kahitasan. Kawang lang. Walay hinungdan ang tanang kahimuan kung dili ta mosalig sa kahistasan. Unsa may atong saligan kung unsa may saligan sa tao kung wala gid kasabot sa pamaagi sa Ginoo. Ang saligan nato mga igsuon kanang mga pulong sa Ginoo. Diha sa mga pulong naa diha ang mga saad, naa diha sa mga pulong, naa diha ang mga pagtulunan og mga mensahe nga angay natong ikinabuhi samtang nagpuyo patas kalibutan. Mayo nga pakiguban ni Prima Tulabing Silvano. Gabi pastor, nakakita ko sa live ninyo ganina. Kasadya kalami nga magwali si Pastor Kim. May nakuha kong pagtulunan. Salamat sa Ginoo. God bless tanan pastor. Ngano ngayo kog kanta lahutay. Mga igsuon, mao ni atong hisgutan karon mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Mahitungod sa mga mensahe nga dapat natong madunggan o makatuna ni ining katapusang mga kapanahonan. Alang nimo unsa may mga mensahe nga dapat nimong madunggan o unsa may mga mensahe nga dapat natong makatunan sa katapusang mga adlaw samtang naghinapos ang atong kalibutan. Siyang dahigun ibayaw, uban sa pagsayaw, pagdapat sa imong gamot. Dalaygon ng Dios paday magpanalangin sa matag usa. Dalaygon ang iyahang pagkamaayo sa matag usa nato ka kinabuhi. Atong hisgutan karon mga kaigsuonan, unsay mensahe nga angay nimong madunggan ning naghinapos nga mga adlaw, naghinapos ta nga kalibutan. Mayong gabi, may pagpaminaw, mayong pakiguban sa tanan natong mga kaigsuonan, nilabi na ni Gary Florisa. Mayong gabi, mayong pakiguban dalaygon ang Dios sa imuhang kinabuhi. Awit nga tinud-anay diri lang sa ato nga panag-uban sa programa ngang pulong mo kinabuhi ko.
Maayong gabi ni Gary Florisa. Watching Pastor, maayong gabi paampo ko Florisa family. Salamat kayo sa may atong iampo sa alang sa imong pamilya Brother Gary. Si Lani Pacifico, maayong gabi Pastor, naglantaw ko sa imong live. Salamat kayo sa inyong pagtanaw o ang akong mga hangyo o mga pagdasig uban sa mga pagampo nga ang inyohang pakiguban sa atong programa. Dili lang ang paglantaw kundi ang pagkaton sa mga pulong nga atong madunggan. Mayo nga pakiguban, mayo nga pagpaminaw ni Sister Rose Datuo niyo nga nanuka diha sa Malaysia. Mayo nga pakiguban, mayong gabi. Ilabi na usab matod pa ni Dimple Scarstin. Thank you Inday Maricel. Mayong pakiguban, ilabi na ni Marian Ricabo. Mayong gabi Pastor. Si Jinbert Love o si Pakulanang Rolando. Mayong pakiguban si Naomi Piano Coronel. Matod pa, good evening Pastor Gideon. O si Brother Emilio Kabugos. Risa Lee Manka Kabugos. Matod pa, mayong gabi Pastor and all viewers. God bless all watching from Tubigon, Bohol. Hay to sa tanan na to mga kaigsunan diha sa Tubigon. Ang Dios magpanalangin kaninyong tanan. Mayo nga pakiguban, mayo nga pagpaminaw nila ni Pacifico. Og matod pa taga Davao mi Pastor. Mosla mo diha sa Davao ulan-ulan na. Nindot ang mga lugar nga naanay pag-ulan kay makapugas na gyud tawo ng ato mga kaigsuonan nga mga mag-uuma. Pero alang ni atong mga lugar wala pa taon maulan ni. Ayaw mo kaluya. Ay ang Dios nagtan-aw sa matag usa. Mayo nga pakiguban, mayo nga pagpaminaw ni Ahano Raymond. Maayong gabi ipasuruan sing from Sindangan, Zamboanga del Sur. Mayong pakiguban ni Sister Rose Datuon. Maayong gabi kaninyong tanan. Matod pa, good evening Pastor, happy Sunday. Bless ko great sa ako ang kauban diri si Darlene. Umagab na minaw kami nimo Pastor. Request kog song Pastor dito sa cross. Salamat, God bless you Pastor. Uban sa imong family. Matod pa ni Emilio Gabugos, request ko Pastor Dalang Panan. Patahon nga palandungon, nakita nagkakatigong, napuno sa kalipay ug pahiyon. Mga problema nga nalapay, kita gayud Nganong nakalahota itas mga problema? Tungod ang tabang sa Dios dili lubog. Dayag kayo ang kaluoy o gugma sa Dios sa matag usa. Og tungod sa gugma tabang sa Dios, hangtod karon buhi ka. Buhi ko nga nag-uban sa atong programa. Dili lang atong lawas buhi mga kaigsuonan, ang atong pagtuo paglaom gugma kaniya. Maoy buhi. Maoy buhi nga atong mapakita sa Dios. Mayo nga pakiguban, mayo nga pagpaminaw ni Alvin Torion, David Llanusa. A blessed evening, Pastor Gideon Candelario. And also to all viewers, our dear God. Bless Pastor Gideon, thanks God to your life. Makabati na sa Miss Pulong sa Ginoo, request ko song Labihan. sa tabang niya, gayag ang kaluoy. Daigong ang Diyos sa tibuok
gabi ni Lakina Magwan Jimor. Good evening, Pastor. Maayong gabi sa ninyo diha si Doris Linio. Mayong gabi na tong tanan, ilabi na nimo, Pastor. Salamat sa Ginoo nga makadungog na sad ko sa pulong sa Dios. Request ko kanta, Pastor, para buhing Dios imo lang. Salamat, wasing from Lapas, Dalagit. sa kalipay. Kumusta mo diha sa Lapas? Ang atong FM radio di gud kaabot diha sa Dalagit. Kay diri man nabutang ang antina sa medyo ubos-ubos og jutay diri sa Sardinia. Sa tabang niya. Pero kung pwede rin mo makabisita sa atong FM station, pwede rin mo bisita diri sa ato ang Barangay Sardinia. Before sa Barangay Sardinia, muagi mo kalugtugan, diha sa City Kalugtugan, gibutang sa Ginoo ang atong antina. Matod pa ni Inang Ubaris, salamat kayo sa imuhang pag-share. Si Armando Inglaterra, mayong gabi, Pastor, God bless you. Sa tibok ni mong pamilya o sa tanang nagalantaw sa nagalantaw, God bless you. Awit makalangit, akong taga pagtagad mga kaigsonan, dalang panan ka. Walay laing dalang panan kundi ang atong Dios nga gilagaran. Dalang panan siya sa tanang sitwasyon panahon nga atong nasinatian ug masinatian sa atong pagpuyo sa kalibutan. Lamang ang taong makadangop sa Dios, taong adunay pagtuo pagsalig gugmas Ginoo. Ang taong dunay gugmas Ginoo nagtuman sa mga sugo ni Kristo. Maayong pagkiguban, maayong pagpaminaw ni Sister Bernadette Alsola. Si Joy Bayhon is watching right now. Matod pa naay ni gamer sa imong account, Pastor. Ako di ko ka kuan usaon na pag rebuke ni mga klase nga mga tao. Dunay duha na ka mga followers nga nagpakisayod gyud diri sa ako ang messenger nga matod pa, Pastor, na kay bag-ong account nga ang ako pong naong ang ako ang picture mo o ilang i-profile unya nangayog donation, nangayog hinabang unya kung tawagan matod pa busy daw sila. Matod pa mo reply pod busy ko kay na ako daw sa simbahan. Gitungon-tungon pod unya nagpakita pod nga mao ni ilang simbahan unya nangayog donisyon hinabang. Mga igsoon kung naamoy mga messages nga gikan sa naglain nga mga tao nga nagdalas ako ang picture unya mangayo ganig donation, mangayo ganig hinabang, bisan pa kung ipasumangil sa ministry o sa bisan unsang emergency, ayaw gayod ninyo reply. I-block na diretso o kaha i-report na unsaon ka na ang klaseng utok sa mga tao na wala gyud laing nakatunan ang pagguba ra gyud sa ilang kinabuhi sa atubangan sa hukmanan sa Dios nga atong gilagaran. Duha na ka followers, listeners nga ning confirm diri nangutana kung ako ba gyud. Ingon taw nang ato ang listeners, Pastor, do na kay bag-ong account. Wa kay laing bag-ong account. Kanang ang ako ang account kanang Gideon Candelario. Maura gyud nang karaan nga nagdala sa ako ang number 0932638434. Naamoy madawat mga kaigsuonan nga mga message o chat gikan anang mga bisan pagikan sa ako ngalan Gideon Candelario o niya kung tawagan mo ingon dayon nga naa ko sa trabaho, naami sa simbahan, naami sa ministry, ayaw na ninyo tubay kay mga scammer na wa nay lingaw sao na pag-report nila. Ang ako gi-report na nako sa Ginoo. Ang Ginoo nay magapamuhat ana wa sila'y kahadlok sa Dios.
Ang mga tao nga way kahadlok sa Dios, way laing nakatunan ang pagdaot pagguba ra gyud sa ilang kaugalingon niining naong sa kalibutan. Maayo nga pakiguban ni Teresa Masangid Mandanaw. Maayo nga pakiguban matod pa ni Ginang Inang Ubaris, evening pastor uban amo pamilya og sa mga viewers. Lolita Amis, maayong gabi pastor og sa tanang naminaw sa pulong sa Dios. Salamat Lord, happy Sunday everyone. Minaw na pod ko sa live nimo pastor gikan ni Inang Ubaris. Palihog sa pag-share sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ngantos inyong mga kailag higala, ilabi nas inyong pamilya. Mayo nga pakiguban, matod pa request og awit makalangit ikaw ang kusog. Atong hinumduman nga ang Dios nga atong gilagaran gamhanan siya, pero ayaw ni kalimti gamhanan siya nga balaan. Buti pasabot kung ikaw mo dangop mo muduol sa Dios, siguruha ang imong pagkinabuhing balaan. Mayo nga pagpaminaw, mayo nga pakiguban ni Sila Milikin Otero. Maayong gabi pastor. O kanatong tanan, salamat kayo sa Ginoo nga ihapang giatiman sa iyang pag-atiman kanatong tanan. Dalaygon ang Dios nga nag-atiman kanatong tanan labi na sa imong tibok pamilya pastor. Pinasahing pabor nga gihatag sa Ginoo sa imong kinabuhi sa pagdasig kanamong tanan. Labi na diri sa layo nga lugar. Salamat kay gihimo mong instrumento sa Ginoo. Aron kanunay kaming magmainiton sa pagpangalagad kay God bless you always watching here in Saudi. Ang Dios magpanalangin kaninyo diha sa inyong pagtrabaho diha sa Saudi o sa atong mga kaigsuonang mga OFW nga nagtrabaho sa nagalaing mga lugar sa tibok kalibutan. Ang Dios magauban, magaproteksyon kaninyo. Lamang siguruha nga gihigugman ninyo ang Dios. Kay ang kaluwasan nga gitanyag sa Dios alang lamang nis mga taong nahigugma sa Dios. Ang Dios anda muluwas. Yes, tinuod na 24/7. Adlaw o gabi gikan sa alas 5 hangtod sa alas 5 hangtod sa alas 5 hangtod sa alas 5. 24/7. Ready og andam kanunay ang Dios muluwas sa tao. Pero hinumduman nato ang luwason sa Ginoo kadto lamang nahigugman niya. Salmo 91:14. Kung doon na kay Biblia, halabasaha. Pankinsa man pod ang tao nga nahigugma unsa may mga ilanan sa mga taong nahigugma. Si Jesus mingon, ang nahigugma kanako magbuhat ug magtuman sa akong mga sugo. Awit makalangit, labihan diri lang sa tong programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. Labihan. Okay. Mayong nga pakiguban ni Janet Barliso, watching gabi mayong gabi pastor, watching in Qatar, request ko o Gaksa. Song Gaksa kanang imuhang kanta. Okay. Ako nga ipatukar diri sa itong programa. Mayong pakiguban ni Edwin Carabayas. Maayong gabi pastor og sa tanang naminaw. Maayong gabi sa tanan. Salamat sa Ginoo karon nga kagabion. Si Agnes Triumphante. Good evening Pastor Gideon. Dalaygon ang buhing Ginoo. Salamat kay mabusog na pod ang akong spirit sa pulong sa Ginoo. Glory to God. Mayong gabi ni Albert Vizcaino. Mayong gabi Pastor Watsim from Pulumulok South, Cotabato. Lihog kog tugtog dalang panan. Pwede ra gyud. Ako anarabang na patukar. Pero ako nagtuo nga nakadungog nakabati kasi imuhang gi-request.
Si Rodel Ivarly, good evening Pastor, watching from Santo Tomas, Davao del Norte. Si Chichi sa Gumpan, si Gumpan, maayong gabi Pastor, watching from Kuwait. Maayong gabi Pastor and family, sa tanang viewers, dalaygon ang Dios, salamat Ginoo. Maminaw na pod mi sa imong mga balaang pulong, mga untapas. Gikan ni Sister Bernadette Arsola. Salamat kaayo Sister Bernadette. Gikan mi sa Thanksgiving, gikan mi sa Mualbual, unya pag-uli namo doon na pagyoy kanding, doon na pagyoy lechon. Unya ang nakanindot pagyod mga kaigsuonan, pag-abot namo dire ang akong ugangan nga babay nganing kuyog dito sa Mualbual, pag-uli namo dire mga kaigsuonan, birthday man pud niya karon. Birthday ni Maba Bibin mga kaigsuonan. Inahan sa akong asawa, lola sa akong mga anak. Og sa diha nga birthday man, doon ang pagyoy gihaw nga gamay. O niya naghikay-hikay sila karon samtang kita naminaw sa pulong sa Ginoo. Og sila po naminaw sa pulong sa Ginoo through the radio. Tungod kay nga atong programa nakasud ni og gipasud ni sa atong FM radio sa 101.3 diri sa Shine FM 101.3. Walay lain nga naglanog-lanog diri sa kabukiran. Ang atong FM station maoy number 1. Mayong gabi ni John Abukay. Good evening, watching from Taguig City, Manila. Si Sally Chong. Madam. Dito na Sister Sally. Mag-unsa man ko nimo Madam oy. Ma'am Sally Chong. Musta mo diha sa Konsolasyon, birthday ro ni Mother. Bisita mo diri Panagsa. Bitaw no. Ako di ko malimot ninyo tungod sa inyong pagkamaayos ha. Bisita sad mo diri Panagsa oy. Si Inang Ubaris watching from Saudi Arabia. Maayong nga pagpaminaw, maayong pagiguban. Si Lolita Amis, request kog awit Pastor Puno sa Kalipay, ang kasing-kasing ko. Kung sa may title ani, maorag yun yung title ani, Puno sa Kalipay. Matod pa kay Daryl Herolaga. Malipayong gabi Pastor Gideon, malipayong gabi usab sa tanan nga tigpaminaw sa imong programa Shiny FM, ang pulong mo kinabuhi ko, dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Watching from Margo sa Tubig, Zamboanga del Sur. Mayong gabi ni John Abukay, request ko Pastor kanta Salamat Ginoo. Mayong gabi, may pagkikuba ni Baho de la Cruz. Mayong gabi, Pastor, request kong awit Makalangit for you. Dili na ko mapatukar ang awit for you tungod kay Imyota Samita. With Pastor Sapri Candelario, mayong gabi Pastor, Gideon honor na ka sa Shiny PM 95.3. God bless everyone. Mayong gabi, hapit na punta magkita-kita karong Mayo 16, anniversary sa atong Shiny FM 95.3. Sa tanang mga listeners sa Shiny FM 95.3 diha sa Balok, Santo Niño, Tanhay, ako kamong gidasig ug ako kamong giimbitar alang sa ato ang first anniversary sa ato ang FM station. Walay lain ang ato ang FM station 95.3 Shine FM nga walay lain naglanog-lanog pod dihas kabukiran sa Tanhay, Bais ug Bayawan. Awit Makalangit, gaksa ko, request sa atong igsuon nga kini usas atong mga kanta.
Mayo nga pakiguban ni Rix Dungo. Hi Pastor Gideon, salamat na pod sa maong gabi. Makadungog na pod kami sa pulong sa Ginoo. Patabang kog ampo sa ako ang lusay. Sa pas kay mawala na ni ang Ginoo nga mahikap from Rix Dungo. Santo Niño makilala ko Cotabato, request kog song dili kabayran. Mawala ra man ang lusay ay kabalaka ana Rex, mawala ra lagi na. Doon ay mga inungdan na ay lusay, siguro na ay mga ang uban mo ingon pod nga nasa una pastor na puno gyud ang akong apapangig og lusay. Ngano man puno man na noy. Ang daot man ang tango. Basta kayo no daot ko no ang tango. Mutubo ug manungha ang lusay. Mawala ra kono na. Si Rizali Mungka Kabugos, good evening pastor, na ako ipahubad nimo nga damgo. Naaman good mi silingan nga nagkasakit 7 na kabulan. Niya bedridden, magsige man ko niya damguhon nga makalakaw na siya. Unbeliever ba siya? Salamat sa pagtubag. Nangginahanglan na nga imong bisitahan og ampuan og padawaton nimo sa Ginoo. Kanang pulong paglakaw ang iyan ang pagtuo, kinahanglan imong maduslitan sa pulong sa Ginoo. Pero kung wala kay wala bitaw kay makaingon kang wala kay kaisog, pwede ra gyud nimong ipakuyog ang mga alagad sa Ginoo nga imuhang mga kaila. Mayo nga pakiguban ni Linda Carias. Mayong gabi pastor, wasing God bless everyone sa tanan viewers. Sister Linda Carias, asa ka nanukad? Si Inang Ubaris, maayong gabi pastor, pasabay ampo wala ko mawala akong stress sa kinabuhi. Good health always ako ang anak mama. Thanks Arye. Ang ako arag yung ika-advise no sa ato ang kinabuhi, kinahanglan atong i-manage. Pag oras sa pagkatulog-tulog, oras sa pagkaon-kaon, ug oras sa pagpahuway-pahuway. O niya ayaw huna-una ang mga problema. Kay dunay sila'y kasulbaran. Timan ini. Anak tas Ginoo, nagtuo tas Ginoo, walay problema, nga walay solusyon. Walay mga problema nga makapukan sa imuhang pag-alagad sa Ginoo. Maayong nga pakiguban ni Hiligan, maayong gabi Pastor Wasing, Kauswagan, Lanao del Norte. Salamat kaayo sa Ginoo pinaagi sa imong live pastor, makakaon na sa dangamong kalag sa pulong sa atong buhi nga Dios. Si Dinbert Love, totoo nga Pastor Gideon, may bago kang account, nakita ko nang dumaan sa FB pastor. Si Lord na bahala dyan sa mga tao na walang ICP. Tinuod na muna nga ako ang hangyo ug ako ang pahibalo na kung doon na may mogamit sa ako ang dagway, sa akong hitsura, sa akong mga picture, sa akong ngalan, sa atong programa na mangayog donation, mangayog tabang, mangayo kay nas emergency, nas hospital o sa simbahan o sa pay mga kalihukan sa buluhaton nga ipasumangil sa buluhaton sa Ginoo, ayaw na ninyo reply kay dili na ako. O Dios sa ako. Dili na angay tagdon mga kaigsuonan kay mosamot na sila sa makaluluoy kung doon na sila'y mga taong mailan. Presensya mo punta ako. Kay kon ang tao manggod makapangilad mga kaigsuonan, musamot manggod ang iyang pagkatinunglo, musamot ang iyang kalisod o kalibog sa unahang mga adlaw sa iyang kinabuhi. Anabitaw magbuhat og dautan, muanay gyud nagdautan, paingon gyud nas kalaglagan. Mao bitaw nang kitang mga Kristohanon, ug buhatan kag dautan, ayaw gyud baslig dautan, buhati hinuog maayo. Usa sa atong buhaton ang pag-ampo sa Ginoo. Mao bitaw nang ang imuhang makit-an sa mga kinabuhi sa mga apostolis ug diha kang Kristo gibuhatan sa dautan, pero iyang giampo sa amahan pasaylo sila kay wala sila masayo sa ilang gibuhat.
Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Sister Gloria Itziarminio. Si Dong Kier Rideliosa. Dong, maayong gabi ini mo diha sa Japan. Maayong pagpaminaw, kumusta man ka diha sa Japan, Dong Kier? Matod pa, maayong gabi, Pastor, God bless all. Maayong gabi ninyo diha. Si Michael Romano, God bless Pastor Gideon, request kog awit makalangit katong imong mga kanta. Asa man ato nga kanta, Brother Michael. Pastor, request ako kanta, Pastor Jesus, ang ika ni Jinbert Love. Ni Rami Talon, maayong gabi, Pastor, from Sikihor. Ay, kumusta mo, Brother Rami? Kumusta mo? Ang Diyos magpanalangin ka ninyo. Kita-kita ta, Brother Rami, ha? Si Ima Orfanil, maayong gabi, Pastor. Request kanta, Ano Man Kalayo Ang Langit. Ki Inday Barkuma, maayong pakiguban from Cagayan de Oro. Nalaygon ang Dios. Si Arnel Tihano, maayong gabi, Pastor, og sa tanang nagsunod sa imong programa. One sing from Cebu City. Request kog song imong gonit. Awit makalangit mga kaigsuonan, ikaw ang puso diri lang sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko with Shine FM. Nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Ikaw ang puso kanako, kalipay o dalampanan, muabot man ang problema, walay mahika pahimulan. Matot pa dire mga kaigsuonan, maubitaw, Pastor, maugani nga tanan tanaw ko nimo ko na bakalain account. Okay, salamat kaayo. Siguro naminaw karon ang atong igsuon nga maugyoy gipangayoan og hinabang. Si Sally Acorda, maayong gabi ninyo diha. Maayong gabi, Pastor, watching from Bohol. Dalaygon ang buhi nga Dios. Ngutana ko, Pastor, tinuod bagyod nga kung dili mo bautismuhan ang usa ka tawo sa ngalan ni Jesus, dili gyud maluwas. Ato gunang hisgutan ron mga kaigsuonan, kay kanipong ubang mga tao grabiha pong ambot lang, grabiha. Makaingong grabiha bitaw. Ato ring hisgutan. Ang uban mga kaigsuonan magwali agin sila sa bautismo. Kinsa man day kasuguan ng bautismuhan ang tao? Unsa man ang nagsuguan na gobyerno? Ang uban mga kaigsuonan mo insist yun sila, mangusog yun sila nga walay labot lagi ang bautismo sa kaluwasan. Ug dili lagi sila magpabautismo, or pwede ra pod sila magpabautismo, pwede ra pod dili magpabautismo kay wala lagi labot sa kaluwasan. Mangutan ako mga kaigsuonan, unsa man kinsa man day kasuguan ng bautismo? Ang mga Hudyo, ang mga Presyo, ang mga magtutudlo sa balaod, ang atong gobyerno mao'y nagtudlo aron bautismon ang tao. Ang kaigsuon walay lain nga nagsugo sa bautismo si Jesucristo. Giklaro gyud na diha sa Biblia, pero kini mga tao nga murag bright pas Biblia, makigdebate pa ug maunay gisgutan niining naghinapustang kalibutan. Ang pangutana mo na makatabang sa mga tao, lalisan ang may ibanghilyo, lalisan ang mga mensahis Ginoo sa may nakuha, unsa may tanaw sa mga tao, unsa may masabdan sa mga tao, ipakita nga maayo ra gyud kang tao dias pulong sa Ginoo. Pagkaway klaro. Ang uban mga kaigsuonan ang gihisgutan kanang kinsay saktong kinsay saktong simbahan. Ang uban naglalis kung kinsa gyud ang sakto, ang Domingo bag Sabado. Ang uban mga kaigsuonan sagsige puglalis kinsay poy gitukod ni Kristo. Mauban ni ang mga mensahe nga angay madunggan sa mga tao ni ining katapusang mga adlaw.
Doon na ba'y makatunan ang tao sa pagkinabuhing balaan ug matarong sa atubangan sa Ginoo? Ikaw kuno mangutana ko nimo. Sige kag paminaw ng mga tao nga sige hisgot anang bautismo nga walay labot sa kaluwasan sa kaluwasan. Ang uban pod sig hisgot kung kinsay tinuod nga simbahan. Unsa may inyong makuha nga pagtulunan, mausab ang inyong batasan. Mao ni mga pulong mga kaigsuonan nga usas atong hisgutan diri sa atong panaguban. Ikaw ang Kay naanatas katapusang mga kapanahonan. Diyos ug kalipay ko. Okay, salamat kaayo sa atong buhi nga Dios mga kaigsuonan sa mga awit makalangit. Ikaw ang kusog. Doon na pagyoy mga awit mga kaigsuonan nga gipaabot diri sa ato ang programa. Ako sa ning balik-balikan ang mga gipang request diri. Matot pa diri mga kaigsuonan. Awit makalangit puno sa kalipay ang kasing-kasing ko. Ako sa ning pangitaon kung naaba ko diri. Okay, ako ang tagaag pagtagad ang awit makalangit ang kalipay nga gibati. Mangutana ko mga kaigsuonan na ang magyudtang tanan dinhi sa atong programa. Diin kita nag-uban aron paghisgot sa mga pulong nga maoy mutudlo sa atong pagkinabuhi nining naong sa kalibutan. Mangutana ko, kanang sige tagpaminaw sa mga pastor o mga magwawali diha sa social media nga ang ilahang giwali against sa mga sugo ni Jesus. Kay dili lagi, wala na lagi labot sa kaluwasan. Ang uban po nagsigig hilalis. Kinsay tinuod o kinsay tinukod yun ni Kristo. Apan ang kinabuhi ambot lang layo kaayo sa gitudlo ni Kristo. Mao ba ni mga pulonga nga maoy inyohang gikahinaman? Mao ba ng mga mensahiya nga maoy inyohang giganahan? Nga maoy madunggan ni ining katapusang mga kapanahonan? Unsa may inyong makuha nga mga pagtulunan makapausab bas inyong pamatasan? Mga kaigsuonan, dagan kay mga tao naganahan kaayo og wala na trabaho kay okay na gyud kuno na ang pagtuo. Ya, makiglalis pagyod mga kaigsuonan unya tan-awa ra go ng mga live anang mga tawhana. Magbugal-bugal ra. Unsa may inyong makuha? Mahimo ra po mong bugal-bugalon. Si Ruben Veloso Arosina. Good evening Pastor. Thanks God kay naka-live na pod ka. Dalaygon ang Dios. Hallelujah. Request kog song Pastor Tanging Hiling by April Boy Regino. Ay pagkalindutan no. Actually si Pastor si April Boy Regino nahimo siyang Kristohanon. Awit makalangit mga kaigsuonan, dili kabayran. Diri lang sa ato ang programang ang pulong mo kinabuhi ko. Oras sa ato ang programa, alas 8:20, hinahinay na tag-aginod human sa mga awit makalangit. Tipila na lamang ka mga awit niya atong madunggan, humani ini mo adto na tas pulong sa atong amahan. Salamatan ko karon ang Ginoo. Nindot kayo ang simba ninyo kaganina. Naglantaw ko sa live kay wala man ko nanimba kay naglabad akong ulo. Ay importante makasimba kita bisang unsang adlaw. Si Sherwin Dayani Kading diri na lang ko naglantaw sa live ninyo. Kay wala nako matarong og sit up kaganina tungod kay nalit ang ako ang kuan kanang naay nalit pod gyud mo nang wala nako matarong og sit up. Unya
dili sad nako makuha gyud ang tanang mga instrument mo na nga dili gyud sa quality kong paminahon. Pero sa pagwali ni Pastor Kim, ako to siyang gisod sa ato ang gadget mo na nga may pagkaklaro pero dunay monitor nga ning sapaw pero at least dili kaayo taas. Mayong nga pakiguban ni Josepino Paran na si Jason Zerot. Mayong gabi Pastor Gideon watching from Mahaplag, Liti. Mayong nga pakiguban, happy watching ni Arlene Soyan Trasaris. Mayong gabi Pastor, pakiplesong puno sa gugmah from Surigao City. Ako kahulo apan gisapnay mo ako Ginoo. Pinaagi sa gugma mo nga way paglubad. Akong gidasig matag-usap paki-share sa ato nga programa sa imong mga kailag higala ilabi na sa imong pamilya. Aron sa mga kanimo karon sila makabati ug makadungog sa pulong sa atong labaw makagagaw. Halos ko sa Dios sa mga kaayuhan nga naangkon ko. Gikan ni Gina Kamahalan, maayong gabi Pastor watching from Davao City. Na ako diris kay nagatiman ko sa akong mga anak kay nagsakit. Salamat sa Ginoo kay naka-live manapod ka. Hulat-hulat jud ko. Taod-taod na ko dinhi. Salamat sa Ginoo kay okay na sila Pastor. Uban sa tabang sa Ginoo request kog song lahutay. God bless you always Pastor kauban sa tibuok mong pamilya. Ako Pastor wala nako na minaw og lain kanira imong live akong gipaminaw. Wow. I-bless ka sa Ginoo Sister Gina Kamahalan. I-bless gyud ka kay kining atong programa walay laing gihatod mga mensahe gikan sa Ginoo. Tanawa ra gud ang mga live diha sa social media. Ang mga tao nga nagsunod sa mga live pod sa mga taong bugal-bugalon. Kung imong lantawon ang mga mensahe pod nila bugal-bugal pod. Bugal-bugalon pod kaayo. Ni samot hinuon pagkabugal-bugalon katong mga listener. Kay bugal-bugalon man sad nang gipaminaw nila. Ayuhan nga naangkon ko. Yang pangutana, unsa man ilang nakatunan? Nausab ba ang ilang batasan? Sa lapit Matarong og balaan ba sila tan-ahon sa Dios nga atong gilagaran? Moingon po dahil na sila, Pastor, ayaw paghukom. Mga kaigsuonan, sakto na. Wa tay authority sa paghukom, pero do na tay authority sa pagtudlo. dili ka bayra. Matod pa ni Peter Taghapa, yung gabi Pastor, greet lang ko sa ako mga brothers nga sila Momoy Torigosa o Jinri Torigosa. Salamat Pastor. Minaw mi Pastor, mintras naglimpyo mi uban sa akong bana. Salamat sa Ginoo Pastor sa inyong ginabuhi. Magbinisaya ragyo ko Sister Maricel kay di pugyo ko kabalong mo Swedish sa mana sinultihan diha itudluan naman ta ko nimo. Sir Ivan para ugma for tomorrow gumoron Sir Ivan. Murag maora man gyud ako apong kuan. Basta kay maora to gumoron. Para ugma lang, para ugma. Okay, unsa man ning awit diring akong giandam akong tan-awon. Milagroso man unsa pa toy gi kuan. Okay, ako sa nga pangitaon tong inyohang mga awit gipang kuan diri ha. Gipang request. Kaning kantaha mga kaigsuonan mao ni ang awit nga nagtukar gihapon sa FM, pero kini ato ang pakigsulti dire ato ang paghisgot sa pulong sa Ginoo nakasud gyud nis mga FM station. Request no imong gunit akong pagitaon dire. Imong gunit diris ato ang programa nga ang pulong mo kinabuhi ko.
kapalong ano nga imo man kong giadto dili kayot ko katuo. Nabliss ko sa closing prayer nimo ganina, pastor. Naglantaw ko, dalaygon ang Ginoo. Ako mga kaigsuonan, mo istorya ra gyud ko sa tinuod. Maguol gyud ko kung dunay mga nagpagamit sa Ginoo nga nagpuyo-puyo ra. Kung naguol ko unsa pa ka ang Dios nga atong gialagaran nga maoy nagbilin sa mga saktong pagtulunan. Ako maguol gyud ko mga kaigsuonan. Mabugatan gyud ko. Di gyud nako na malikayan. Di sad nako tuyoon. Ako gyud nang bation ang kaguol. Maguol ko, magsagol sa akong kasing-kasing. Kana bitong usa man ni atong pagpangalagad, muro man ning pabaga lang. Wala ko kapalong ano nga imo man kong giadto. Alang lang sa mga Kristohanon nga nagpagamit sa buluhaton, nagtuo nga Nganong gibuhat gidawat og kemutan sa Ginoo, kangit sa maluoy ko. Kay kunuhay na ipagtuo, pero wa gyud kahibalo ikawag mo sa unsay mga pamaagi aron dawaton ang halad sa Ginoo. imong kunin. Si Mars Ainston na pastor, patabang kog pre nga tagaan maayong panghuna-una akong amo og sa umabot nako nga pag-uli. Unta ihatag nila ang mga benepisyo nga dapat nilang ihatag, tagaan sila og sa Ginoo blessing. Kay ako nang dadon sa mga pag-ampo. Ayaw kaguol ana Sister Marge, ayaw kaguol ihatag na ni Lord. Imong kunin. Di ko Muandam ko og awit mga kaigsuonan, lahutay. isip O niya human ana adto na ta sa mga pulo nga atong gihisgutan. Naangay natong madunggan diri sa atong panag-uban. gibuhat ang tanan di manunta kinahanglan kung mga imong gipalabas tapos kang alagaran mga salaki bayran bisag dili angayan na bakamatyan mahigugmaon ka wala na'y lain pa salamat o Jesus gihuman mong tanan takos kang alagaran mga salaki bayran bisan dili angayan nga bakamatyan mahigugmaon ka wala na'y lain pa salamat o Jesus gihuman mo ang di ko makabuhi imong sisid imo kong gipaligid Akong gidasig mga kaigsuonan matag usa sa pag-share sa atong programa aron makadungog makabati ang imong manghigalag kaila ilabi na ang imong pamilya. Akong awiton mga kaigsuonan ang awit nga gi-request diri sa atong nga programa, lahutay lang.
ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Usa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mong ngit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabugat mo tabangan ka, ayaw ragyod pagbiya kamiya. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Busa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Pag matinud-anon lang samtang may oras pa, kay andam ang Diyos tumuliho ka. Buhata ang tanang kabubuton niya, kay ang panalangin niya gihatang na. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Busa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot ay gasiya. Dili ka kamsan sa tanang buta, kung si Jesus karon imong alagaran. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Busa ayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station. Sa Shine FM, adunay kadaugan!
pakiguban ni Gilbert Vizcaino, Albert Vizcaino. Mayong gabi, Pastor Watsing from Pulumulok South, Cotabato, Lihok ug Tuktog, Dalangpanan. Ato ta sa pulong sa Ginoo mga kaigsuonan nga ato rong hisgutan. Unsay mensahe nga angay nimong madunggan nining naghinapos nga mga adlaw sa atong kalibutan. Unsay mensahe nga angay nimong madunggan? Kanang moingon tang angay madunggan, kanang ganahan nimo ba? Kanang gusto nimo. Kay maumag yun ay ikinahanglan sad nga atong madunggan ug atong magustuhan natong mga nag-alagad sa atong Dios nga mo'y tagiya sa tanan. Unsa man kahay mensahe nga angay nimong madunggan or kanang gusto imong madunggan, alang nimo mga kaigsuonan unsa may mga mensahe. Kung maghisgot tag mga mensahe mga kaigsuonan, mga pulong nga mabasahan sa balang kasulatan, mga mensahe nga atong madunggan diha sa mga kahanginan o sa ato ang mga kaigsuonan nga nagsangyaw sa pulong gikan sa balaang kasulatan. Unsa mang klasiha nga mensahe kanang gusto nimo o kanang ganahan nimo. Mga igsuon, kung unsa ang imong gustong madunggan o masabtan nga mga pulong niining naghinapos tang mga kapanahonan, mausad na imo makit-an sa imuhang kaugalingon ug sa imong pagdumalas kinabuhi nga imo lamang gihulam sa atong gialagarang amahan. Kung unsa imuhang kanunay nga gusto o ganahan nga mga mensahe, maunay imong makit-an sa imuhang kaugalingon. Maunay madunggan nimo bisan sa imong kaugalingon ug maunay mo gawas diha sa imong baba. Maghisgot ta sa mga pulong mensahe. Daghang kayong klase nga mga mensahe nga atong madunggan diha sa social media nga giwali sa mga magwawali. Ang uban sad nahatra pod na sila wali. Ang uban mga kaigsuonan napugos ragwali. Ang uban sad wa nagyud magwali. Kay kung walay nagwali, wala sad kay madunggan. Pero sa atong kapanahonan karon og sa mga naghinapos nga mga adlaw, giklaro diha sa Biblia nga daghan kayong manungha nga mga magwawali. O giklaro ni Jesus nga kining mga manungha nga mga magwawali ang uban maghimo pag mga milagro. Giklaro gyud na sa Biblia. Ang uban maghimog mga milagro sa ngalan pagyud ni Hesukristo. O gawas pagyud ni ana, maghingilin pagyud sila mga yawa. Ang yawa mo patuon nila. Pwede silang mo pagawas og mga daotang espiritu nga gisudlan og daotang gisudlan og demonyo. Mga yawa o mga demonyo mo patuo matod pa sa gisaysay ni Hesukristo. Pero ang kinabuhi wala ma-align sa mga pagtulon-an ni Hesukristo. Giklaro diha ni Hesukristo nga ang mga tao nga nagtuo, nagsangyaw, nag-ayo, naghimog mga milagro, kon ang ilang kinabuhi wala ma-align, wala mahisama sa atong Ginoong Hesukristo, balibaran sila o isalikway sila. Sumala sigip gipamulong sa atong Ginoo. Mga mensahe kung atong hisgutan pertindaghan nagklase. Nay mga mensahe karon mga kaigsuonan ang gihisgutan ang simbahan. Sige glalis kung kinsay gitukod o kinsay tinukod gyud ni Kristo.
O niya, kon siya nga nagwali, di gyud na mo ang konsad nga dili ang ilang simbahan mo gitukod ni Kristo, di gyud na mo angkon. Ang ilang angkonon, ang ilang yung simbahan maoy tinukod ni Kristo. Kung do na sila angkonon, do na po'y simbahang dauton. Niyang uban sad, mga kaigsuonan, nagsigig wali aning against sa sugo ni Jesus. May tungod sa bautismo. O niya nagbugal-bugal na sila. Nga matod pa, mas gamahanan dahi kuno ning tubig. Kay makaluwas. Mas gamahanan daw kuno ning tubig sa uban nga mga magwawali kay makapasaylo. Asa naman ni huna-huna ani mga tawhana? Giklaro gyud ni Jesus unsa ka importante kung magpabautismo ang tao. Giunsa niya pagklaro mismo si Jesus, miingon siya kang Juan, kay nibalibad si Juan. Ato ning hisgutan kining bautismo mga kaigsuonan. Si Juan ning balibad siya ni Jesus. Imo nang mabasa diha sa kapitulo 3 sa Mateo, kanang pagbunyag ni Jesus or kanang pagbautismo ni Jesus. Naingon si Juan nga, dili man ako angay mubunyag nimo. Ikaw ang angayan mo bunyag nako. Ako ang angayan nimong bunyagan. Ikaw ang angay mo bunyag nako. Nganong ako naman hinuon ang mubunyag nimo? Unsa may giingon ni Jesus? Sagdi lang Juan, kay pinaagi ani Juan, makatuman ta sa tanang sugo sa amahan. Diha giklaro kung unsa ka importante ang pagpabautismo. Pero wala ni tagaig bili sa ubang mga magwawali. Kay matod pa, wala lagi labot sa kaluwasan kay ang ilang gihimong sumbanan ang usa ka taong makasasala nga gibitay dito sa cross. Ang buingon pa si Jesus, murag wa pa kay bautismo do. Kanaog sa dito unya pagpabautismo. Ang mahitabo ana, dili na si Jesus mo'y mabayaw. Dili na si Jesus maoy naay authority. Kini pong mga tao, mga kaigsuonan ba? Pugson gyud nila tong mga tao, pugson gyud nila tong usa ka kriminal nga nagbitay dito sa cross. Pugson nila nga magpabautismo, isa sila motuo nga importante gyud ini bautismo. Alang sa mga tao nga sigig pangutana aning unsa man pastor, alang nimo kanang wa dayla kanang makaluwas gyud nimo nang bautismo. Unsa man day ning pagtuo, wala na to'y bilitong murabag bungkagon nila ning mga pamaagi ni Jesus ba? Kanang pamaagi ni Jesus, kanang bautismo, dili na pamaagi sa tao. Pamaagi na sa atong Ginoong Hesukristo. Sugo na og dili na sugo sa tao. Sugo na sa atong Ginoong Hesukristo mga kaigsuonan kos Ginoo. Pero unsa may gibuhat sa mga diskusyon sa mga tao nining katapusang mga adlaw? Ilahanggi libog ang mga tao. Ilang gipasabot nga wala nay labot ang bautismo. Mga igsuon, ang tao nga nagtuo nga makabaton og pagtuo, tao nga nagsunod sa mga sugo ni Kristo. Ikon ikaw nagtuo, wa gani ka mosunod sa mga sugo ni Kristo, giunsa nimo pagkasiguro nga buhi imong pagtuo? Giunsa nimo pagkasiguro nga naa kay pagtuo? Ang tinuod nga nagtuo og may pagtuo sa Ginoo, nagsunod sa pagtulunan ni Kristo og nagbuhat pa sa buhat ni Kristo. Igsuon, kining mga tao, mga kaigsuonan, niining katapusang mga adlaw, ang mga diskusyon sa ubang mga tao, ambot kung maupoy ganahan po sa mga tao. Wa na gyud. O nagiingon nga, kung di ka magtuog Biblia, malubog sad ka. Kung dili ka seryoso sa pagbasa o pagtuon sa Biblia, mga kaigsuonan, mailad na gyud ka.
Pero bless kayo ka nga may hatag og panahon sa pagbasag Biblia. Basa ha. Bisan unsang adlaw. Matod pa sa atong Ginoo, adlaw o gabi kinahanglan basahon ang Biblia og ikinabuhi. Wala mo ingon nga basahang Biblia okay ra nang motuo ka. Ayaw na pag kinabuhi, okay na. Ikinabuhi. Kay ang tao nga nagkinabuhi sa pulong sa Ginoo nga iyang gituhan, maunay tao nga may pagtuo sa atong pangan sa hukmanan sa atong gialagarang amahan. Mga igsuon kos Ginoo dili ta pailad. Ing na imuhang tapa diha, ako di ko pailad. Ing na ako di ko pailad. Aron di ka mailad, basaha ang Biblia. Karon nga mga katapusang mga adlaw, mga kaigsuonan, wa na gyud. Maminaw kas mga wali aning uban, lubog na kaayo. Ilan ang alkontrahon, balion ang mga mensahis Ginoo. Masuko sila, magbugal-bugal sila sa mga pamaagi ni Kristo. Kay igo na lang kanila ang pulong pagtuo. Ang kinabuhig buhat wa gyud ay klaro. Mauna nga mga kaigsuonan ko sa Ginoo, akong mga pagdasig ninyo sa ngalan sa Ginoo, pagtuon mog Biblia. Pagbasa mog Biblia. Og ikinabuhi ang mga pagtulunan samtang may panahon pa. Doon ako'y basahon mga kaigsuonan nga mga pulong sa Ginoo. Diretso lang ko sa sulat ni Pedro, Kapitulo 4. Doon na mo'y Biblia diha mga kaigsuonan. Unang libro, Kapitulo 4, diha sa unang libro o unang Pedro Kapitulo 4, 1. Mga kinabuhi nga nausab. Tungod kay si Kristo nag-antos man niining kinabuhi kinahanglan nga kamo andam usab sa pag-antos. Kay kinsa katong nag-antos niining kinabuhi dili na gayod magpabilin sa pagpakasala. Sukad busa sukad karon pag kinabuhi kamo sumala sa kabuton sa Dios og dili na sa tawhanong kailibgon. Busa sukad karon pag kinabuhi sumala sa kabuton sa Dios. Kining kabubuton sa Dios mga kaigsuonan ato ning sigurohon kung ato baning nasabtan. Unsa man po'y mga pamaagi aron makasabutas kabubuton sa Dios. Unsa may gikinahanglan natong buhaton aron mas makasabuta masayod tas kabubuton sa Dios. Kanang gusto sa Dios ba? Kanang ikalipay sa Dios. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, kinahanglan atong masayran ang angay natong buhaton, ang angay natong himuon aron mas makasabutas kabuton sa Dios. Kay sultihan ko kamo, dili gyud ta kabuhat sa kabuton sa Dios kung kita mismo wala ta kasabot sa kabuton sa Dios. Munang kinahanglan makasabot ta. Makasabotas gipasabot sa Biblia. Kay kung dili lagi ta kasabot unsay kabuton sa Dios, di gyud ta kabuhat, dili na to maikinabuhi ang kabuton sa Dios. Ug usa gani kasugo nga gipakita og giklaro ni Apostol Pedro, sukad karon pag kinabuhi kamo sumala sa kabuton sa Dios ug dili sa tawhanong kailibgon. Diha giklaro mga kaigsuonan nga nakita sa Dios ang tao nga sa wala pa diha sa pagtuo nagkinabuhi gyud sa kailibgon. Daghan gikaibgan sa mga mata sa tao nga mao'y muhatod kaniya kalaglagan, mao'y muhatod niya kalautan. Matod pa ni Shirley Tumaudos, tama gyud ka pastor, grabe na kaayo karon, daghan na kaayong nanungha magbalay
magbalay pa luoy gyud mga tao walay hingpit nga pagtuo sa pulong sa Ginoo. Tinuod gyud na. Tanawa ra gyud ng mga wali diha sa social media. Perti na gyung pagkalayo Ilang gubuon og tagaan nila kana bitang tudluan nila ang tao nga ang sugo sa Ginoo way bili. Wa gyud bili. Ipakita gyud nilang wa gyud klaro di ay nang sugo ni Jesus kanang pagpabautismo. Kana miingon si Jesus, lakaw mo sa tibok kalibutan og himua ang tanang katawhan nga akong mga tinun-an og bautismoy sila. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Sa pagsulti ni Jesus ni Ana, sa ilang pagbasa, wa nay ayo. Wa nay bili. Pagtuoray magkaluwas. Unsa man di ay giingon ni Jesus, sagdilangwan, kay pinaagi ni ini. Makatuman ta sa tanang sugo sa Amahan. Pangutana, kung di ka katuman sa mga sugo sa Amahan, unsa may imuhang padulngan? Langit? Tungod kay nagtuo ka? Langit ba ang imong padulngan tungod kay nagtuo ka sa Dios? Bisan kung wa ka mutuman sa sugo sa Amahan? Mga igsuon ko sa Ginoo, pagkaluoy sa mga tao nga ganahan pod anang klase nga mga waling bugal-bugalon. Unsa may gipakita o gipaabot ni Pedro nga angay natong makatunan ug angay natong madunggan ni ining naghinapos nga mga adlaw sa atong kalibutan. Ingon siya diha sa versikulo 3, igo na katong inyong pagkinabuhi nga sama sa mga walay pagtuo. Unsa ganitong mga taong walay pagtuo? Ang inyong kinabuhi kaniadto na puno sa kalawayan, kaulag, pagkahubog-hubog, nanubra nga hudyaka, pagsigig inom o pagsimbag mga Diyos-Diyos. Apan karon ang mga walay pagtuo nahibulong nga kamo dili na muduyog kanila sa samang mapatuyangon nga pagkinabuhi og busag ipakaulawan kamo nila. Dini giklaro mga igsuon ni Apostol Pedro ang hitsura, ang kahimtang sa mga taong walay pagtuo. Ang mga taong walay pagtuo, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, nagkinabuhi nga puno sa kalawayan, na puno sa kaulag, paghubog-hubog, nanubra nga hudyaka, pagsigig inom. Nya kining mga klase nga mga tao ni ini, kasagaran ra ba musangpit og Ginoo? Musangpit og Dios, labi na kung 50-50. Nanay mga emergency, nanay mga balatian o wala na gani laing kapaingnan, musangpit gyud dayon og Ginoo, mahintag kaloy-an. Pangutana, mao ba ni makit-an nimo sa imong ginabuhi? Sa imong pagkakristohanon? Tungod kay ang imuhang gibarugan pagtuo ra gyud makaluwas. Mga kaigsuonan, ang tinuod nga tao nga nakabatog kaluwasan, hingpit nga naghari ang kausaban. Kay kung naghari na karon sa imong kinabuhi ang kausaban, sa imuhang mga batasan, sa imong mga pinulungan, sa imuhang binuhatan, sultihan ti ka, ikaw ang tao, ang tinuod nga may kaluwasan. Kay moingon ta nga naluwas, unya maura gyapon ang kinabuhi. Naluwas na itana. Asa man di ita giluwas sa Ginoo? Di ba ani mang mga bisyo ha? Sa mga ngilad man nga mga kinaiya. Mao man yung mga sala. Unsa man daay nang sala nga gihisgutan sa Biblia? Kanang litra nga sala. Kanang sala nga gihisgutan sa Biblia, maunang mga bisyo, maunang mga ngilad nga batasan,
Maunang mga pinulungan nga dili kahimutan samahan. Maunay mga sala. Maunay sala. O sa man sala nga buot ipasabot anang uban nga giluwas ta diha sa sala. Kanang sala nga litra, sala. Ang kanang mga sala, kanang sala nga gisgutan, mga pulog, mga buhat nga wala kahimot is amahan. Diha ta giluwas. Kung moingon tang giluwas ta diha sa pagtuo, dapat wala na ta magkinabuhi ana. Dapat na kinabuhi na tang balaan. Dapat na kinabuhi tang matarong. O dapat na kinabuhi ta sama gayon ni Hesukristo. Karon sa katapusang mga adlaw, mauba kini ang giwali sa kadaghanan? Mauba kini ang gipaningkamutan sa mga tao nga sama kanimo nga nagtuo Ginoo? Ang pagkinabuhi sumala sa pagtulun-an ni Kristo? Sumala sa mga mensahe sa Dios? Igo na. Matud pa ni Pedro mga kigson, igo na katong inyong pagkinabuhi nga sama sa mga taong walay pagtuo. Ang inyong kinabuhi kaniadto na puno sa kalawayan. Kaulag, diha tagis giluwas. Naluwas din ng tao nga magsige rag buhat ani. Tungod kay sa pagtuo, luwas na makakra og nangilad ra ang pinakalisod kay ang kinabuhi raniya ang giilat. Unang kung ikaw muangkon ka nga nakabatog kaluwasan, siguro ha nga makakita kas tinud-anay nga kausaban. Nausab ang imong pinulungan, nausab ang imong tinan-awan sa imong isikataw, nausab ang imong sinultihan, nausab ang imong mga batasan. Dias imong Pinoy-anan, ilabi na diha usab sa imong simbahan. Mga kaigsuonan, kung maghisgot tas katapusang mga kapanahonan, daghang mga tao nga gipakita diha nga may pagtuo, pero ang kinabuhi wala maalain sa Ginoo. Wala magkinabuhi sa pagtulunan ni Kristo. Pero bless kayo ka nga sa imong pagtuo naningkamot ka nga matuman nimo ang mga mensahe diha sa mga mensahe naa diha ang mga saad ug mga pagtulunan ni Kristo nga maoy makasiguro kanimo kanako nga dad-on tas kinabuhi nga wa nay katapusan. Ako mga pag-ampo mga kaigsuonan ug ako mga pagdasig, sugod karon paminawa ang mga wali, mga mensahe nga mutudlo nimo, mutudlo nako, mutudlo natong tanan nga magkinabuhi, nga balaan og matarong sa matas Dios nga atong gilagaran. Kay kung matarong ta, balaan ta sa mata sa Dios, abli ang langit. Pero kung di ta matarong, wa ta magkinabuhing balaan. Igsuon ko sa Ginoo, siradog yung langit, abli ang impierno. Kay dito sa bagong langit ug bagong yuta, bagong Jerusalem, giklaro dito, way bisan kinsa nga tawo nga makasulod nga hugaw. Way bisan kinsang hugaw nga makasulod dito. Mo nang ikaw ug ako, siguruho na to nga wala nay hugaw ang atong nauna. Wala nay hugaw ang atong mga pinulungan. Wala nay hugaw ang atong mga binuhatan, ang atong batasan. Kay maunay tinuod nga nakabaton og kaluwasan. Inyong igsuon, Pastor Gideon, ako mga pag-ampo nga ang Dios mag-uban kaninyo, magdasig ka natong tanan sa pagtuon o pagbasa sa balaang kasulatan. Ugma padayon ta sa Roma mga kaigsuonan, padayon ta sa paghisgot sa pulong sa ginusulat ni Apostol Pablo diha sa Roma. Mag-ampo ta mga kaigsuonan sa dili pa ko manamilit.
Amahan namo nga Dios nga magkagagahom, salamat o Dios sa mga pulong, mga minsay nga among karong nadunggan nga naghisgot ug nagdasig ug nagtudlo kung unsay angay namong paminawon nga mga pulog mga mensahe aron do na may makatunan ug maoy mugiya sa among pagpuyos kalibutan. Amahan Dios nga magkagagahom, among isalig diha kanimo ang among kinabuhi, ang imo mga katawhan nga nagsunod din imong programa. Amahan, dalaygon ka nga Dios nga sa kanunay nagpanalangin sa ako mga kaigsuonan og nagtagbo sa unsa may ilang gikinahanglan. Ako silang isalig itugyan nga na kanimo, guniti sila, ubani sila, og salamat Lord nga ikaw ang Dios padayon mag-atiman, mag-amuma sa ako mga kaigsuonan, pinaagi sa mga pulong nga imong gibilin sa balaang kasulatan. Mulampos ug mudaog kaming tanan sa pagkabot sa kinabuhing way katapusan nga imong gisaad kanamo nga mingsalig og nagkinabuhi sa imong pagtulunan. Dalaygon ka nga Dios nga magapanalangin nimong programa ang pulong mo kinabuhi ko uban sa tanan ako mga kaigsuonan nga mga listener sa Shine FM 101.3 og 95.3. Bless Ginoo matag-usa sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. Kini yung igsuon Pastor Gideon kinabuhing bago. Manamilit na sa ato nga programa uban sa pag-ingon ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. Bye-bye and God bless. Mga pagday, mag-aawit kanimo amahan Jesus. Magahalan, mga pagday, mag-aawit kanimo amahan. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3 Non-Commercial Community Christian Radio Station. Sa Shine